Hello guys, naming duwas Crystal dari guys, nangita mi og rice cooker nami diri sa guys Sano Usdob. Hello guys, majung adlaw ko na pudi guys, si Ruby Provinciana. Welcome sa YouTube channel. Sa kami Crystal guys, nami dari sa guys Sano kay nangita lagi mi og rice cooker para ijang dadun sa boarding house nja basig makasibra mi dari nja. Wa may rice cooker nga gamay guys, kanang ngita mi gamay. So niya among nakita dari, mura po ni kadakas among rice cooker dato sa bahay. So kamong rice cooker dato guys nga ready ka gamay ya. Kanang sakto ra jud namo kami upat mga un. So nangita pa jud mi og kanang mas gamay pa jud dani. So atos dumagitin na jud mi mangita guys kay murag naa didto daghan ng mga mapalit. Ja wa man mi makapalit guys manang adton lamang jud mis dumagiti para wa na pud mi dadun nga daghang bitbit. Kay madto lagi mi ugma guys sa dumagiti kay na nagsint na lagi ang nurso og kanang load slip. A few moments later. Is majong hapon, so nata dari karon sa bye-bye ra kabatuhon sila guys kay murag na night time nga mura sag batuhon, night time nga puro basa jud siya. Kay murag gianod sa kuan. Nanari mi ni Crystal guys mag dali nak. Tapos danti gaw na una. Ko magkuan sa mini Crystal dari guys kay mo adton mi og dumagiti. Oh, gaw na una siya oh. Dali nak, dari murag mabaw ang kuan oh. Nak. Oh, galatay-latay des danti oh. So ugma guys, muadto na mi og dumagiti para maghatod mi og gamit ni Chris. Ihatod gyapon nimo si ate? Ha? Ihatod gyapon nimo sa ate? Bigyan mo na mong dante. Kijang gisimhot gani hagkuan guys, kanang bag ni ate. Nga nami dari guys, nagtambay na sa Bromini. Ah, sagod. Ay na, nangaligo sila oh. Ngayon nangaligo na. Yeah, happy birthday day ni Imim. Baby Imim, happy birthday. Tawag ka day. Naligo pa mo nga hapon na. Naligo sila hapon na guys. Guys, gikan day miss kuan lungsod ni Crystal kay nangita lagi may uga ng rice cooker. Nja ang rice cooker dito sa Gaisano kanang kuan kanang medyo mahal sa dito ba mas makapalit ra mas barato dito magiti. Jadi sa guys si Crystal dia dari remi mo tambay kay mo niya mo tambayanan dari dia. Hi. Tambay mi yung mahapon ja. Na magwi nagkabog-kabog guys sa sounds. Jagang naong guys aram na din isang ka kuan stress. Nagang kilay oh. Shout out day ko mambitan ni ang kilay tanawa. Puhon na haran ni siyang paadyo. Harong magmukhang tao pug ko ba. Ja, diaga mo ang danti dia. Hi danti. Dante! Gaban-uban sila ka sud na ka. Naklako dito nak. Tapad mo ni danti. Dari mi pahangin-hangin guys kay ako kusog man digado hangin basta mahapon. Diyan mo kadlawon day mini Crystal kay tumiog kuan kanang tumagiti kay nagsint naman ang nurso karon og kuan kanang magpapasaho na sa og requirements ja. Masa gisin day load slip. Nala sa load slip gisin na karon og gi-post na sa nurso. Ugma alas 8 hangtod sa alas 5 ja taas ra ba jud ko nagpila manang Musa Jumi. Mga alas 5 siguro may mularga dari guys. Hindi silang duha o gas. Picture. Picture silang duha ni Dante. Hindi mo pa-picture si Dante. Yo. Say hi, Ma'am Bitani.
Isag asa man jud mi guys. Kuha na siya kanang muduo. Ja belated day happy birthday sa apo ni Ma'am Ingrid. Happy birthday. Belated happy birthday ni Sira Valerie Adlawon. Shout out. Salamat kadto Ma'am Ingrid. Nagchatanay day ni Ma'am Ingrid daghang naong lagi guys stress kadto kay maning buntag na sa duha ka ng panguan guys kanang hanggi pang butangan og kanang pabitay-bitayan bitaw tungahang upo kay naana nagsugod na jud siya og kuan ba. Wala naman ko nag-vlog guys kay arang suga kadugtug ja. Arang sa baa po dari ag kanang panday manang di ta makapag-video-video. Ja ngano man Dante? Sad na ikaw Dante? Dante. Nawa naksad ka dus diyan no. Ito pa rin dito ko sad guys sa luoy kay siya oh. Sad ka? Kasad. Kasad Dante. Kita naman sa simong bag nak. Kita na tanay yung bag ganiha gisimot-simot niya labag man dun nini. Wala na yung hatog niya. Wala na kay hotdog niya. Sa nga bag man dun nini ati. Jam. Nakaw na kumal. As Dante dito nagulatan dito. Nalato na po kunin mo uli Dante no. Kuan siya nag-istorya po siya nak. Luton kunin mo uli no. Ato pa ato bang ang kamera guys. Ihatod gyapon nimo si ate? Ha? Ihatod gyapon nimo sa ate? Bigyan mo na mong Dante. Kijang gisimhot gani hagkuan guys kanang bag ni ate. Nga nami dari guys nagtambay na sa Bromini. Ah, sagod. Ay na, nangaligo sila oh. Ngayon nangaligo na. Yeah, happy birthday day ni Imim. Bibi Imim, happy birthday. Tawag ka day. Naligo pa mo nga hapon na. Naligo sila yung hapon na guys. Bye guys. Bye guys. See you my next vlog. Love you all. Ni Crystal sa una guys, wirag uban nga mga trophy ni Jagan Manila pa si Jawa na. So kani si Ja 2015. First runner up binibining kalikasan ja. Kani si Ja second runner up ni si Ja sa katong Miss ja kani sama niya. Kana wala na. Kani Beast in Talent. Sige sag Beast in Talent. Ja kani Lakambini. Ito na koronahan si Jai guys 2018 naglakambini na si Ja. Ja Beast in National Costume po na si Ja. Beast in Costume po na si Ja. Ja kuan daghan na siya Miss in Talent. Usang 19 na ni si Ja. Gamay pa na si Ja. 2010. Ja Miss United Nation po na si Ja 2010. Mana ja natoy sa mga trophy kay naman to sa gipangapilan nga mga kuan guys. Na sa gipangapilan nga mga singing contest sa mga trophy na bilin nas Manila nanta sa mga trophy. Nagamong kortina guys is kuan. Wala pa ni na pundo sa ni pundo kayo na Ja. uli Lagi dyan mga kuan guys kanang kani mga choice award naman na. Kani mo tulo katong isa na siyang gipantigom lang ijang mangyani guys kay basig mo apil na sa kang contest ni kuan ba wawawi bitaw si Willie mo ni jang kuan guys daghan na ka sa mga gamay pa na siya guys kanang nasa mga trophy kay magsigim na sa apil og sing contest daghan na sa medal napakay mga medal day katong mga apil-apil sa eskwelahan kay medal man siya pag nag first runner up siya sa mga sing contest. So mga to guys sa mong video guys daghang kanang salamat. See you my next vlog. Kanang diyan nagizahang bag dari guys diya impake na ni Nija diya. Wala makahilak na kas. Kani si Ja kuani ang nakabutang dani tuwalya og kanang nay
bidsit o kanang habo. Diya kaniyang isang nga magdaan na laman siya o kanang pinaka kuan nga karsonis. So man yung dadunog ba guys amo siyang ihatid daan dito sa boarding house diya. Hapong azuhon na isang boarding house diya siya daanan diya. Thank you guys. Samping one po tang tanan guys. Love you all. See you in my next vlog. Dias crystals gamay pa di Anak po na ang picture. Nasa gamay pa siya arang ka-cute na siya. So salamat guys. Thank you for watching.